Rapolo, Laglag, Barra 3. Ikalima nga battle karang gabiyon na. Cloud9 versus Dalamdabat. Pagpakan na to. Ayan tayo, Dalamdabat. Usa sa kahi sa Rapolo, sa kadyaon na. Cloud9, mga pangusalta. Mga kahi. Dahil salamat. Azul, Tuslubuwa sa itong venue karon. Busikong, salamat sa pagpahuam sa venue. Ann Savage, Tattoo, Turbo Hectic, check nila yung mga Facebook. And of course, like ninyo, Rapolo, Facebook. Naasan may mga video sa YouTube. Search lang ninyo, balag ang upan o pan-upload. DJ for the night! Daiha! Shout out Permi ni Daiha, Permi, solid na Permi sa event, yeah. Ay, tigali mga batol, sakong wala. Rymers, give it up! Cloud9! Yung Cloud9, shoutout sa Rapolo, si Wallace Production, GI, Juanito Flores, Junior Montero, GC, Sipa, sa Jan Leo, Tanan, Nadiri, shoutout na lang dapat patignaw. Sakong to, Dalamdabat! Yeah! Amahan. Pare sa mga converter. Hoy, Jis na mo. Ikulin na to, Jis na. Dalamdagut! Wala na sila nagkwentos, nagsabot na sila. Una si Dalam, request si Cloud9, una si Dalamdabat, okay na Dalamdabat. Judges, 2 minutes, stricto ta sa oras. Yo, minata tanan. Round 9, round 1, Dalamdabat. Let's go! Wala na intro advertisement, it's so! Sa niaging laglagbara, ulo sa Rhymers akong gibatol. Karon Rhymers na sad. Mura kong nag-food trip o pasayan. Lami, bahalag mga tol. Kay kitang-tang na nako ilang ulo. Karon panit. Unsa ni Leo, puzzle? Sunod Leo, unod ipakaon para di ko mahasol. May paglambay nga buhi imong gipakaon, mas magamit pa nako ang kusog una na akong makaon ang unod. Kay giunhan ko sa group chat na mo din sana. Tiguwang daw yung reference nako. What the fuck? Baka magtanaw sa mong koglingon. Dami kay kumuton. Tiguwang kay kang panagwan yung mong lawas pang newborn. Yung lawas pang newborn. Fuck you, Benjamin Button. Kita naman Benjamin Button. Yung ana yung dagway kung mamata siya kadlaon. Kung mausan yung dagway, kung manganak ang brown sugar daddy o sweet and sour 16 years old, nga hilig og iPhone. Relax, Jason. I'm just kidding. I'm just adulting, Jason. Diba naman ko? Di ka personalon. Di ko mo gamit og bars, jokes, o multi-insert. Di ka tinod-on. Kaya ako ragang pakatolgon! Pinaagi si mong damgo, dihara di kapat yun. Di ka sa bul-obol, tinayang to si mong riktong ako lang hiwa-hiwaon. Kaysa, Jason, sa damgo rapat yun, tinaiwa-hiwaon. Sama rin salita nga Freddy versus Jason. Pero wa ko mag-ingon, nga mapatay ra ti ka o matulog ka. Gipatulog ti ka rumutubo ka. May pa ang bugas, lutuon mo, tubo pa. May pang resibo sa gipinda, tubuan pa. May pang salitang karton, ni taas si Cloud9 mubo. May pang flag down sa taxi, ni taas si Cloud9 mubo. May pang improvement sa Rapolo, ni taas si Cloud9 mubo. Kaysa kamubo niya, Leo, muwidro sa kitim sa sweldo, mugamit pagagdanan sa biko. Kamubo lagi niya Leo, pinaminti siya makadiscount sa bus o barko kay maaan lagi o grade 2. Muna sa basket niya magsilbi. Kaysa kagamay ani magsigig time out ang referee. Kay patagalo niya mong kulti maaan lagi ni bata kami agi. Gamay lang ni pero maldito ni Boeing. Dahil kausakitan ko ni sa mall, sa grocery store, badyaw kay dating. Nasa ikalalis, Amerikano ka, height ni Yao Ming. Ang ginalisan, linya ra sa noodles ka sampling. Pagkamay-kamay na lagi ni pero
Kining gwapo sa ding kanahan. Nakauyab ni di hisuraan. Pero gilinyahan. Dindirag lutuhan. Pero nakoy nadunggan. Wapad ako kasuway one night stand. Maklaro man, dagway palandaan. O di ka kasuway one night stand? Wag gabae! Makasuway lang kag one night stand kung mag-dispatcher kag sa kagabi eh! Muna ang pagsukol mo karon. Muna kani sukol kag tiguang. Mahugo wa kay batasan wa kay puangod. Kay og namanog pa ikaw piso ako guwang, di ka mataparan kay wa kay tahod or tahod. Time, round 1, Cloud9. Patay hilang. Game! Mubo ko na ko! Ingon ang kanahan! O mubo ko, ikaw tiguang naman! Nana pa sa ganina, mura kong bata nga ni Agi. Ikaw mura tiguang na padaplin skinny piste! G-Black! Anak ganina wako kadag suka. Piste ang linya haway paglaom. Ano magdadaan mo kong suka na namay naong aslom? Ako nung uyab, gilimyahan, spiryahan. Wala like kwenta mo, kulukoy. Imo, gilimyahan sa merkado, hiwag baboy. Ana siya, may pa kunong humay kay, ang kanon kay, lungag mo tubo. Sure ka bay? Huwag malagyan na tubo, imong naong humay. Yo, game! Tiguang! Oops! Sorry, tay! Mag-anan ako tiguang! Nadamay si GI! And speaking of GI, dili mo nagpagawasay sa inyong talent na package. Away sa mga tiguang. Kung sa'yo tuon niyo sa Rapulo, home for the age. Para marahay. Agent Leo, salamat nga imong minggi tripan. Tungod sa Rapulo, nag-abot mi sa akong uyuan. Tio, kumusta bukid? Wa ba na upaw? Kulitan ako! Imong kanding ang kabaw! Imo daw gibaligya kay suko ka kaayo. Alangan, naalaan og naong naalaan og yutay mong naong kay maulay gitaro. Laom-laom na ko daw murag under construction di kalintan sa gobyerno. Mawala sigurong 5 basta dahil magtuskoin si Leo. Probinsyano nga agta, probinsyano nga rich kid dun sa kaagta. Nagpaka huwan tamad kay naghuwat nga ang bayabas mahulog sa iyang baba. Nahulgal na yung prutas pero dili bayabas. Nangka! Mura pa jud kapa nga gisumpa. So, welcome sa syudad. Boy pinaig. Gamit kini mong naong kulmaan sa pinipig. Kirig, karon kay gitapik na ko imong dagway. Ako rang di pa naong sa imong naong ako kanus ako magpakatawa tihara ka makasabay. Okay, bisag wala ka ni Lansar, makasuway ka dagan. Kay imong huna murag payag nga giguba. Di na maulian. And speaking of payag, nairapulo sa balay aning yabag. Kay, how ironic kay mong asawa walay bara pero magsigig palaglag. Ha? Okay ra sa tuyang style ay boing. Kay kung ang bata maliwat mo, di na na blessing. Speaking of asawa, mugawas na siya gabi ibig sa dili siya wakwak. Mura siya kaang nga nataga kay dako na siya kuak. Time, round 2, dalamdaman. Ha? Gabiyag sagit. Mora to. Bagsik kay paminahon.
Bagsik lang paminahon kay bagsik kay kaugnaong. Duri mo lug tingog tis migo lugnaong. Duri mo lug tingog tis migo lugnaong. Dapat untay mo pangalan Lord of the Rhymers. Ibisag bahala ko'y punto ang ribat basta na rhyme mo na yung mga rhymers. Kamu mga rhymers ba? Kamu di nakapabugo sa kumbaga writers. Kamu mga rhymers ba? Kamu di nakapabugo sa kumbaga writers. Mangutan ako, nganong rhyme man inyong grupo? Kay makabuhat mo rhyme? Susayot din ang kriminal. Dapat ay crimers kinakabuhat sa silang time. Ako kita na imong battle to shout out ako kutob. Kay makabugo imong anggol sa dunggan alingugngog. Kapay imong mga jokes lata, what ka gi-underestimate? Kay imong jokes sa mas imong height pambata, pangguwin bulilit. Katong battle yung realidad, ka what the fuck? Mga linya nimo dito, mga bata rin ni-react. Kay imong joke lagi way punches, mas napay punches mga komento dito sa mga judges. Mas napay punches ang bikiring nga arbis. Punches. Punches, pan nga night cheese. Pero bilit ko Pero believe ko sa imong sit up, kanay pointless. Sama ato imong human rights, sunugan, basakan, o didak. Wow! Na may mga point pero less. To tell you the truth, what's your point? May pagtunggabong ko na kutsilyo imong di truth para ma-feel nimo ang point. Nakagits ka sa akong point? May pagkutsilyo nimo na 5 point. Manang mo nang ay guwata nga mo taas akong buling point. Kay maabot kay sa point nga ako ma-disappoint kanang kinibuhi utangan ko lang point. Mo na mo kikadlukan gid ako makontra. Ang akong kikadlukan ng child abuse. Ako kikadlukan ng child abuse. Mangutan ako ba? Kanang mga battle nimo sa YouTube gahapon pa lagi pang-upload nganong duha pa lagi views. Dagan 6 views. Mao na sunod ba mo battle ka buhatig dindot ng mga angles para daghan ka views. Mapasuwat manggalig ka. Dili sa imong kauban ato sa photographer para tuduan ka nindot ng mga angles ug nindot nga views. Speaking of kauban, kung manuli sa taxi si GI mo pahatod sa balay. Mas tag-drive ni bay. Manulis sud sa balay. Eskwelahan pa gyud sa Muay Thai. Moto pagawas ang bakba nagka-black eye. Kung si Loco mangawat og polo dala manikin. Kung si GI mangawat og panty dala napkin. Basta drive ni Bueng. Mangarnap og motor kana pa jung natuwing. Mamna. Kung si GI mangrip iyarang luluan, may pagamanyak sa tingkanahan. Kung nay inahan o patutoy sa anak, o iyang sawan. Pero di ni siya pilian. Bisa pag ang dugan, yat abot sa bugan, o iyang yakan. Kung si Loco magtama nil katiran ang lamok. Mas kuyaw ni utok. Makikpatas anay sa ihi sa manok. Nanakop siya glangaw, iyang gituok. Nanakop siya glangaw, iyang gituok. Nakighagit pa kitsa dakon lagutok. Yan ay. Muna ni sukol ka karong tiguang, mahugo wa kay batasan, wa kay buwangon. Kaysa manumpa ikaw piso ako guwang, di ka mataparan kay wa kay tahod or tahon. Game. Ilan na siya
Niana siyang punches ganina, kuyawas, budils, budakid. O, imong asawa, punches. Punchested. Anay, baka point, baka disappoint, imong tira, oy, point, abnormal nga, ni Bakar. Ngita kag point, imong naw nga, dagag star. Game. O diba ni Ana siya kanina nga, mubo ko. Okay ra na, uy. Wapo pa man nimo. Game. Di po ba dito game day? Uy, istorya nga pala. Maura to imong kaya. Puro pakatawa lang. Masay gusto nimo ako, binutbut, imo binuang. Buang! Gusto kaging aning nga tira. Nagigutom na ka. Muna pangutana sa maguwang nimong babayi. Imong gitubag, wala pamante. Piste! Pero kadlukan di ka sa inyong barangay. Wala ni katapat. Mukilaw daw siya buhi. Unsa di kontra ni mo bilat. Balat binulay og. Aron tawgon ka nga uplok. Ingana makus unabay. Katong wala pa ko yutok. Maong bugok, makatilaw ka rog torture. Imong bukog mag-abot murag logo sa Under Armour. Ha? O matorture karon giyahak. All 3 rounds ako ang score. Murag gibuhat na ko sa uyab ni Jay Black. Buak, niro ilagang paut na hilas. Na ako na siya lang kalibutan unsa silingan mo ni Aklas. Maudi na kay pagka-praning-praning. Imong utok murag bil sa sorbetes na ay tililing. Pero bisag mura kag founder sa mga tikling, nakauyab ni Koreana ang buang. Pangalan sa babae murag tingog sa kampana, Kim Pang. Umakimpang karon, di ka makalusot. Kaya ang binyo nga tuslog kung yan nagram, sigurado ang mabuslot. Kay kurakot, ilad ra ng tira ni mo amaw. Murag katong post sa Facebook nga maglingkod ra ka, 1,200 imong adlaw. Hanggaw, bagay ka dito ka Brighton English verb ungas. Kasadihan ni pangutana ka kung sa'y tawag sa daghan nga nispruta, imong gitubag nisprutas. Ihas, dili ta parihas. Dili lagi ka buwan pero dali ra kang mapikas. Hinumdumi, pariho ta nga joker. Pero dili ta parihas. Kay ikaw, nagpakabuta bungol. Ay, ikaw sa panghitabo, nagpakabuta bungol. Unsay feeling ba nga kusog kay ka magpakatawa. Pero imong kay nabuhi kay goal. Time. 2 minutes. Time, last round. Ilang dapat. Tol. Unsay feeling tol nga nakatungtong kag buhol tungol lang sarap batol. Nabaga-baga na ba nimong tungol? Tungod lang sa pambayad sa katol ang organizer mo nang gihasol. Kung bagag naong si GI, ikaw bagag bagol-bagol. Di ba nagkontra mo Lelstruck? Nagkontra mo Lelstruck katong taga Wakanda Bohol? Lap trip to nga batol, mura mo Blackjack versus Dagol. Kay grabe kini kahilas. Nakatungtong na kay buhol piling gikan as gawas. Giagdag chocolate hills di balibad kay gidili na do mga tamis ang lawas. Di palit siya og kalamay, preting sukuas tindira. Abi kay ang kalamay lugi og porma ipakudkod pa jud niya. Ambot o sinaan niya. Nananaos lag tarsir. Perti niyang hibunga. Pag abot nila mga tarsir nila niya, para mo amin niya. Sa tinud-anay lang, no? Sa tinud-anay lang, naningkamot jud ko og suwat, pero wa kay angay ika-proud. Naningkamot ko og suwat, dili tungod nimo, kundi para sa crowd. Yeah! Nagkamot kong suwat kundi di para sa crowd.
And kamot suwat dili tungod sa crowd. Ang kamot suwat dili tungod sa crowd. Isa. Wah. Kamot kung sumula. Ah! Sit. Lupa, sit. Gigi. Ini kamot kung suwat dito para sa crowd. Ah! Stiya sa siya. Time, last round. Round 9. Naning kamot kog suwat, dili para sa crowd. Muna diha. Gitapik pa mo limos nilistrak, dawat na ako akong mapildihan. Alangan di ko mapildihan, di mo na makitaan. Pero sa tinuod lang, naning kamot ko sa crowd. Muna diha, wa pa kay buot. Unsay feeling nga nakay paningkamot pero wa kay paningkamot sa crowd. Fuck. Ilang balik. Sa balik maningkamot ka sa crowd. Isa pa. Balik maningkamot ka sa crowd. Napa makaduwa pa kag live. Apay lagbarat 2025. Do, okay ra na do. Dili ka, di pa katabon kag guwang. Kalimot yun na, basta idadaran sa buot na guwang. Awa, gitantang yung kalo, pakita lang bulok. Pagtantang yung kalo, naitsuraan kang bulok. Yo, game na, tapuson! Round 3 na! Batay ka karon! Hinumdumig, ikuha na ka pang pakatawa. Dili pang champion! Ginoon, kay baon na ka na, di ba? Bright, may akang bugua ka. Ayaw ka wala ka. Bilib ko ni mo, Brad, kay ni duwa, bisag dagag utang na wa na sulbad. May pagkatukan ng utang sa pangandoy, kaya ang mangandoy walay bayad. Ha? Pasagad, padyo kasi imong mga anak, bisag hapit na silang kaluluson. Basta sila gutomon, himuon imong astronaut kay imong ingnon. Nak, Joel, gutomon! Ha? Ingon anaon pa pamersonal, na ay creativity sabay insulto. Mura magud kag Biyernes Santo. Wala kay trabaho. Oh, di ba mapa? Jokes ug bars di ka magsilbi. Kay kung napugapuhay pa lang ang duwa aw, puro tapildi. Pero ikaw ray maangol sa kadagang patay rong gabi na himong menteryo ang asol. Sukol pa ka? Ikaw ray weird buang. Naunta kay flow, bird lang. Sayang, wala ka kalupad. Ublong mangud kag naon nya magsigi kag palapad. Ang inon ra ka, muraba og palabad pero sa akong ulo, di ka makapalabad kay imong abilidad nilabayarang isda kulukoy. Ha? Ang makigdilabayang isda sa mua, katurang mga syukoy. Kaluoy, hinahanglan pang manikas sa oras aron makaligas ka sa kuha karon. Ha? Ginahanglan ba ka sa oras aron makaligas ka sa kuha karon? Sa sobra nimo katikasan hasta kapildihan sa kadaugan sa maktan, imo pang pildihon. Karaon, nakoy isulti, ayaw og kalain. Unsay feeling nga, taas kay kaglinya imong utok gamay pa simong utin. Alanganin na kang kontra. Dali ra kang ihapak makadaog ra kanako basta hurado kay palpak. May pagkatong 15 ka MC sa tournament dire. Akong palinyahon, wala nay mo subak dayon himuon ta mong bituon. Kay tunganon ta mo tagak time. Time, papangan balik, Cloud 9. Yo, Rapolo laglag para 3, ika-5 nga battle karong gabi una. Cloud 9 versus Dalamdapat, pagpakan ug balik.
usa sa mga gahi diri sa Cebu. Judges decision 3-2 advance sa tournament Cloud9. Judges. Yo, fail next ang gihat ang boto ni Cloud9, bali round 1 ang gihat ni Cloud9. Anak ko mas effective yung joke, mas makatawanan yung joke. Then sa round 2 si angat si Dalamdabat. Niya sa round 3 deciding round ng taon ako niya si Dalamdabat na joke. Niya takas kayo. Nindot sa nang ipakita ni Cloud9 sa round 3. Tapos tao, buto ko si Cloud9, bali buto ko si Cloud9. Pasok yung mga rebatters niya, alam mo siya sa sarili niya. Round 2, buto ko sa Dalamdabat. Niya, sa round 3, sayang yung choke. Hindi ko kita nang pagsugod ni Dalamdabat sila. Choke man, so Cloud9. Yo, ito yung mga duwa nga, daog yung tanan. Daog tanan, grabe. Kinsay, unang tanan, nalagi sulti, katawanan, mas nahin mo igo. Masugot na sa round 3. Round 3, yatag na Cloud9 ngayon. Nito kay Dalamdabat. Ako usa ko sa niboto ni Dalamdabat kay na-choke siya. Pero para nako 1 minute naman daw, pero dagan na siya kasulti nga punchline na to nga sapat na para sa round 3. Pero ako niboto si Cloud9. Round 2, yatag na kay GI sa kay tungod atong punches niya ako tong point. Sabi igo kay Kuwato katong towing sa motor. Ato round 2 yatag. Round 1 pinakasikit nga part pero yatag na ko ni Dalamdabat para nako mas dagan siya nabuhian dito. Classic. Pero congrats Cloud9 para Dalamdabat. Yo, sa Prince, ako na lang ibasa sa ikatulo na verse, so ako iboto si Cloud9. Thank you. Yo, Renzo Rose, usa ko na si Sidney Butar ni Dalamdabat. Round 1, round 2, yaha to sa round 3 na siya napindi. So, congrats Cloud9.